Tingali na dunggan na niniyo kini sa mga wali o homily. Ang mayong balita nato karong adlaw may kalabutan sa usa ka bata nga natawo pinaagi sa espiritu sa Dios og nitubo nga buutan o gipatay pinaagi sa paglansang sa krus alang sa kasalanan sa kalibutan. Busa maglipay kitang tanan og magampo kita. Ang pangutana, kano sa panahimong ebanghelyo o maayong balita ang kamatayon sa usa ka inosente nga tawo? Mahimo bang ikalipay kini nga balita? Apan daghang mga iglesia karon ang nagatudlo niini. Posible ba nga nasayop ang atong nahibal-an bahin sa tinuod nga mayong balita? Unsa bagayud ang tinuod nga mensahe sa ebanghelyo o maayong balita? Usa na usab kini kay importante nga pagtulunan nga atong susihon pinaagi sa balang kasulatan. Ang Biblia naghisgot og pulong gospel, ebanghelyo o maayong balita. Ang uban kaninyo nakadungog na niini nga mga pulong, ang uban tingali wala pa. Alang sa wala pa makadungog niini, paminawi kini nga video presentation hangtod sa katapusan aron imong masabtan ang kamatuoran bahin niining importante nga pagtulunan. Adunay nagkalaing-laing bersyon sa ebanghelyo nga atong madunggan o mabasa karon. Sa inyong pagsimba o pagpaminaw sa mga magtutudlo sa iglesia o bisan pa sa inyong pag-search sa Google, tingali inyo nang nadunggan o nabasa ang usa o pipila niini nga mga bersyon. The Gospel of Jesus Christ, the Gospel of Salvation, the Gospel of Grace, the Social Gospel, the Israel Message, the Prosperity Gospel or Health and Wealth Gospel, napagani gospel music o gospel song. Ang mga nagatudlo niini mga bersyon sa ebanghelyo nagaangkon nga gikuha nila kini sa Biblia. Apan nahibalo ba mo nga wala niini nga mga bersyon ang nagahulagway sa tinuod nga ebanghelyo? Ang Biblia nagahisgot og ebanghelyo o mayong balita. Apan kung ang mga bersyon nga atong nahisgutan dili sakto, unsa man ang tinuod nga mensahe niini nga ebanghelyo? Ani ang pipito ka mga punto nga magapakita kanato sa tinuod nga ebanghelyo o maayong balita sumala sa Biblia. Unang punto. Si Apostol Pablo nagpasidaan batok sa mga nagatudlo og lain nga ebanghelyo. Nahibalo ba mo nga ang pagkalibog ug paglimbong bahin sa tinuod nga mensahe sa ebanghelyo dili lang nagakahitabo sa atong panahon karon kundi nahitabo na sa panahon pa ni Apostol Pablo 2,000 na katuig ang naglabay? Naghatag siya og pasidaan sa ikaduhang Korinto kapitulo 4 bersikulo 3 hangtod sa 4 nga nagaingon, og bisan kung ang atong maayong balita natabilan kini kanila nga nagakawala nga kanila gibutahan sa Dios niini nga panahona sa kalibutan ang mga salabutan sa mga dili matinuhoon aron ang kahayag sa maayong balita sa himaya ni Kristo nga mao ang dagway sa Dios dili mosidlak kanila. Ang tinuod nga ebanghelyo natabilan sa tupa wala masabti sa katawhan. Ngano man tungod kay adunay Dios nining panahona sa kalibutan nga walay lain kundi ang yawa nga nagabuta sa salabutan sa kadaghanan aron dili nila makita ang tinuod nga mensahe sa ebanghelyo. Mao kini ang hinungdan ngano nga daghang bersyon sa ebanghelyo ang atong madunggan karon. Busa kuyaw kini mga higala kay basin usa kita sa nalimbungan sa yawa. Mao nga kinahanglan gayud nga masabtan nato ang kamatuoran bahin niini nga pagtulunan. Ani pay dugang nga pasidaan ni Apostol Pablo. Sa ikaduhang Korinto kapitulo 11 bersikulo 4 nag-ingon siya, kay kung ang nagaabot magwali og lain nga Jesus or Yeshua nga wala namo igawali o kung nagadawat kamo og lain nga espiritu nga wala ninyo madawat, kung lain nga maayong balita nga wala ninyo madawat, maayo man ang inyong pag-antos kaniya.
Murag dili kaayo klaro ang Cebuano nga translation niini nga bersikulo. Ang buti pasabot ni Apostol Pablo nga unta kay dili lang kay dali mudawat ang mga miyembro sa iglesia sa Corinto sa mga wali nga wala nahisubay sa balang kasulatan. Ilabi na ang mga sayop nga pagtulunan bahin kang Kristo o bahin sa ebanghelyo. Nahadlok si Apostol Pablo sumala sa bersikulo 3 nga sama sa nalimbungan si Eva sa yawa dito sa tanaman sa Eden, malimbungan usab ang mga taga-Korinto sa mga pagtulunan sa mga mini nga mga magwawali. Ang Biblia nagahisgot og mga magtutudlo nga magawali og lain nga Hesus og lain nga maayong balita nga magapasalaag sa kadaghanan. Busa magbantay gayud kita sa mga mensahe nga atong ginadawat. Ayaw nato tuuhi kini dayon. Hinuon atong susihon kung kini nga pagtulunan subay ba sa gitudlo sa mga apostoles o subay ba sa gitudlo sa Biblia. May tungod sa tinuod nga ebanghelyo. Unsa man di ay ang tudlo sa mga apostoles o unsa ba di ay ang tudlo sa Biblia? Usa nato tubagon kana ato sang sabton ang kahulugan sa pulong ebanghelyo sa ikaduhang punto. Ang ebanghelyo nagakahulugang maayong balita. Kung inyong tanawon sa bugna o pinadiyag nga hubad sa inyong Biblia, ang pulong gospel sa English gihubad nga maayong balita. Sakto ka na nga pagkahubad tungod kay ang pulong gospel naggikan sa pulong sa Old English nga Godspell, nga kung sa laing hubad good news o sa Bisaya maayong balita. Ang pulong gospel gikuha usab gikan sa Griego nga pulong nga euangelion nga ang buti pasabot good message or good tidings. Kung sa Cebuano pa, maayong mensahe o maayong balita. Dinhi usab nato gikuha ang pulong ebanghelyo sa Binisaya. Sumala sa atong nakita ganiha, adunay nagkalain-laing bersyon sa maayong balita o ebanghelyo. Apan pila ba gayud ang mensahe sa ebanghelyo? 7, 4, 2, adto ta sa ikatulong punto. Adunay usa lamang ka tinuod nga ebanghelyo. Naibalo ba mo nga ang Biblia naghisgot lamang og usa ka ebanghelyo o maayong balita? Atong tan-awon ang sulat ni Apostol Pablo sa Galatia kapitulo 1 bersikulo 6 hangtod sa 9. Naibulong ako nga hilabihan kadali kamo mingbalhin gikan niadtong nagtawag kaninyo sa grasya ni Kristo ngadto sa laing mayong balita nga dili man laing mayong balita kun dili nga may uban nga nagapagubot kaninyo o buot nila nga balit aron ang mayong balita ni Kristo apan bisan pa kami kung usa ka manulunda gikan sa langit magwali kaninyo og lain nga mayong balita nga lahi kay sa among ginawali kaninyo ipatunglo siya. Sumala sa among giingon kaniadto, giingon ko man usab karon, kung may tawo nga magawali kaninyo og mayong balita nga lahi kaysa nadawat ninyo, ipatunglo siya. Adunay usa lamang ka ebanghelyo. Ang bisan kinsa nga magatudlo og lain nga ebanghelyo, matawo man o maanghel, ipatunglo siya. Kuyaw ang pasidaan sa Biblia mga higala. Unsa man di ay kini nga ebanghelyo o maayong balita? Ang tubag makita sa ikaupat nga punto. Si Yeshua nagwali mahitungod sa ebanghelyo sa gingharian sa Dios. Ang tinuod nga mensahe sa ebanghelyo mao ang maayong balita sa gingharian sa Dios. Mao kini ang mensahe nga gidala ni Kristo sa iyang paghani sa kalibutan. Sa Marcos kapitulo 1 bersikulo 14 ug hangtod sa 15 nagaingon, og sa nabilanggon na si Juan, miabot si Yeshua sa Galilea nga nagawali sa mayong balita sa gingharian sa Dios. Og nagaingon, ang panahon natuman na og ang gingharian sa Dios haduol na maginulsol kamo og tumuo kamo sa maayong balita. Mao kini ang tubag sa atong pangutana. Ang tinuod nga mensahe sa ebanghelyo mao ang mensahe mahitungod sa umalabot nga gingharian sa Dios. Dili ba maayong balita gayud kini? Moyon ta, usa ra man na ka bersikulo basin nasayop lang si Marcos pagsulat niana.
Mga higala, adunay uban pang mga bersikulo nga nagahisgot sa sama gihapon nga mensahe. Dili na lang nato basahon apan ginaawhag ta kamo sa pagtimaan o pagtuon niini nga mga bersikulo. Mateo 4 bersikulo 23, Mateo 9 bersikulo 35, Lucas kapitulo 8 bersikulo 1, Lucas kapitulo 16 bersikulo 16. Kining mga bersikulo nagapakita kanato nga adunay usa lamang gayud nga mensahe sa ebanghelyo ug kana mao ang maayong balita sa gangharian nga malabot. Mahimong basahon ninyo kini sa inyong personal nga pagtuon aron inyo gayud masabtan ang kamatuoran mahitungod niini nga pagtulunan. Adto ta sa Lucas kapitulo 4 bersikulo 43. Apan siya mingon kanila, kinahanglan nga iwali ko ang mayong balita sa gingharian sa Dios ngadto sa ubang mga lungsod kay tungod niini gipaanhi ako. Si Kristo gipadala aron sa pagwali sa mayong balita sa gingharian sa Dios. Sa ato pa kining mensahe dili iya o wala niya giimbento. Kag kinsa man di ay kini nga mensahe. Adto ta sa Juan kapitulo 12 bersikulo 49 hangtod sa 50. Kaya ko wala magasulti sa akong kaugalingon kundi nga ang amahan nga nagasugo kanako siya naghatag kanako og usa ka sugo sa akong igapamulong o sa akong igasulti og ako nahibalo nga ang iyang sugo mao ang kinabuhi nga walay katapusan. Busa ang mga butang nga akong gipamulong ko sama gayud sa giingon kanako sa amahan. Samtang makita nato sa Biblia ang pulong gospel of Jesus Christ, dili buti pasabot nga lahi kini kay sa gospel of the kingdom of God. Pareho ra gihapon kini nga ebanghelyo. Gitawag kini nga gospel of Jesus Christ kay tungod nga siya ang nagdala niini gikan sa iyang amahan aron igamantala sa mga katawhan. Si Kristo usa lamang ka mensahero niini nga mayong balita nga gikan sa amahan sa langit. Sa pagkayab ni Kristo sa langit human siya mamatay ug mabanhaw, nagpadayon ba ang pagwali niini nga sama nga mensahe? Moadto ta sa ikalimang punto. Ang mga apostoles ni Kristo nagwali usab mahitungod sa ebanghelyo sa gingharian sa Dios. Daghan ang naghunahuna nga ang mga apostoles nagwali og lain nga ebanghelyo. Apan tinuod ba kini? Atong susihon ng Biblia. Lucas kapitulo 9 bersikulo 1 ug 2. O gitigom niya ang napulo og duha ka mga tinunan og iyang gihatagan sila og gahom og pagbulutan ibabaw sa tanang mga yawa og sa pag-ayo sa mga sakit og iyang gisugo sila sa pagwali sa gingharian sa Dios og sa pag-ayo sa mga masakiton. Sa Lucas kapitulo 10 bersikulo 1 ug 2 ug 9, karon sa pagkahuman ni ining mga butanga mitudlo usab ang Ginoo og laing kapituan og iyang gisugo sila sa tinagurha sa pag-una kaniya sa tanang lungsod ug dapit nga iyang gipaadtuan og siya mingon kanila. Sa magkamatuod ang anihon daghan apan ang mamumuod diri yutra. Busa magpakiluoy kamo sa Ginoo sa anihon aron magsugo siya og mga mamumuo sa iyang anihon og ayuhon ninyo ang mga masakiton nga atua didto og mag-ingon kamo kanila ang gingharian sa Dios nagakaduol kaninyo. Magabuhat kapitulo 8 bersikulo 12. Apan sa mituo sila kang Felipe nga nagamantala sa mayong balita matungod sa gingharian sa Dios og sa ngalan ni Yeshua na nagpabautismo ang mga lalaki o mga babae. Si Felipe nagmantala sa mayong balita sa gingharian sa Dios o sa ngalan ni Yeshua. Nganong iapil man sa pagwali ang pangalan ni Kristo? Tungod kay siya ang mahimong hari ni ini nga gingharian. Busa labing hinungdanon gayud ang papel ni Kristo sa umalabot nga gingharian sa Dios. Atong makita nga ang mga apostoles nagwali sa sama nga ebanghelyo nga giwali ni Kristo. Mauba usab kini ang giwali ni Apostol Pablo, ang apostol sa mga Hentil? Mga Buhat kapitulo 19 bersikulo 8. Og misulod siya sa sinagoga og nagsulti nga walay kahadlok sa may 3 ka bulan nga nagsaysay og nagmatuod sa mga butang nga mahatungod sa gingharian sa Dios.
Mga Buhat Kapitulo 28, versikulo 23, o sa diha nga sila nakagtagal kaniya ug sa kaadlaw nangadto sila sa mga tinagdaghan sa iyang puluyanan, kanila nagsaysay siya sa mga butang nga nagpamatuod sa gingharian sa Dios o nagakabig kanila mga tungod kang Yeshua, pinasikad sa kasuguan ni Moises o sa mga manalagna usab sukad sa buntag hangtod sa kabii. Sama sa giwali ni Felipe o sama sa giwali sa mga apostoles, sama sa giwali ni Kristo, si Pablo nagwali usab bahin sa ebanghelyo sa gingharian sa Dios. At usab nakita nga kung paghisgutan ang bahin sa gingharian sa Dios, dili malikayan ang paghisgot bahin kang Kristo. Hinumdumi, siya ang mahimong hari ni ini nga gingharian. Busa importante nga ato usab masabtan ang papel ni Kristo sa umalabot nga gingharian. Dili lang usa o duha ka mga bersikulo ang nagapakita ni ini. Aduna pay daghan nga mga teksto sama sa mga Buhat Kapitulo 14, versikulo 21 ug 22, mga Buhat Kapitulo 20, versikulo 25, mga Buhat Kapitulo 28, versikulo 30 hangtod sa 31, Unang Korinto Kapitulo 15, versikulo 50, Hebrehanon Kapitulo 12, versikulo 28, o ikaduhang Timoteo Kapitulo 4, versikulo 1 o 18. Mga higala, ginauhag namo kamo sa pagtuki ni ini nga bersikulo. Pagtuon kamo og tuuhin ninyo ang gisulti sa Biblia og dili lamang ang inyong nadunggan gikan kanamo. Ikaw nga punto. Ang ebanghelyo sa grasya ug kaluwasan usa lamang kaparte sa tibuok nga ebanghelyo. Sa mga Buhat 20, versikulo 24, atong mabasa, apan wala ko pagpakamahala ang akong kinabuhi sa bisan unsang paagi, aron lamang mahingpit ko ang akong tinguha o ang pagkaalagad nga akong nadawat gikan sa Ginoong Yeshua sa pagpamatuod sa maayong balita sa grasya sa Dios. Usab sa Unang Korinto Kapitulo 15, versikulo 1 ug 2, karon ginapahibalo ko kaninyo mga igsoon ang maayong balita nga giwali ko kaninyo nga gidawat usab ninyo nga mao usab ang inyong gibarugan nga pinaagi usab kaniya mga nangaluwas kamo. Kung batunan ninyo nga makanunayon ang pulong nga giwali ko kaninyo, gawas kung kamo ming tuo nga walay pulos. Daghan ang moingon, dili ba kining duha ka mga bersikulo naghisgot og duha ka klase sa ebanghelyo? Ang ebanghelyo sa grasya o ang ebanghelyo sa kaluwasan. Mga higala, tinuod makita kining duha sa Biblia. Apan dili sila mao ang tibuok nga mensahe, kundi parte lamang sila sa tibuok nga ebanghelyo sa gingharian sa Dios. Sa unsang paagi nga sila parte ni nga ebanghelyo. Atong hinumduman nga wala ni usa kanato nga takos nga mosulod sa gingharian sa Dios. Kitang tanan makasasala o walay makasasala nga makasulod didto. Apan tungod sa grasya sa Dios, iya gipadala ang iyang bugtong anak aron hatagan kita og kaluwasan. Pinaagi sa iyang kamatayon og pagkabanhaw. Busa, importante gayud kini kay kung walay grasya o kung wala nagpakamatay o nabanhaw si Kristo, dili mahimong posible alang kanato ang pagsulod sa gingharian sa Dios. Mao kini ang koneksyon sa grasya o kaluwasan sa tibuok nga ebanghelyo sa gingharian sa Dios. Timani, dili sila lahi nga ebanghelyo, kundi parte lamang sa tibuok nga mensahe sa maayong balita sa gingharian sa Dios. Katapusan nga punto, ang ebanghelyo sa gingharian sa Dios igawali hangtod sa katapusan sa panahon. Human mamatay si Kristo, wala mihunong ang pagwali sa ebanghelyo sa gingharian sa Dios. Hinuon, iyang gisugo ang iyang mga apostoles sa pagpadayon sa pagsangyaw niini. Ang sama nga mensahe magapadayon bisan sa atong panahon karon o igawali bisan hangtod sa katapusan sa panahon. Mabasa ba kini sa Biblia? Adto ta sa Mateo 24, versikulo 14. O igawali kining mayong balita sa gingharian sa tibok nga kalibutan aron sa pagpamutod sa tanang mga nasod ug unya magaabot ang katapusan. Sa Marcos kapitulo 16 bersikulo 15 ug 16, og siya mingon kanila, lumakaw kamo sa tibok nga kalibutan ug igawali ninyo ang mayong balita sa tanang binuhat, ang mutuo ug magpabautismo mamaluwas, apan ang dili mutuo paghahukman sa silot. Wala gibago ang mensahe sa ebanghelyo.
Wala nagsugo si Kristo sa pagwali og lain nga maayong balita. Dili mahimo nga kambyuhan nato og laing ebanghelyo ang nasulat na sa Biblia. Importante gayud nga igawali nato ang sakto nga ebanghelyo og tuuhan nato ang tinuod nga maayong balita aron kita maluwas. Sa katapusan, mga higala, hinaot nga inyo nang natuhog ang sakto nga pagtulunan bahin sa tinuod nga ebanghelyo. Adunay usa lamang ug wala nay lain nga ebanghelyo ug kana mao ang maayong balita sa gingharian sa Dios. Mao kana ang kamatuoran nga makita sa balaang kasulatan. Ang pangutana karon, unsa man ang hulagway niini nga gingharian sa Dios? Posible ka nga mao na kini ang makasulbad sa tanang problema sa tibuok kalibutan? Mao kana ang atong paghisgutan sa sunod nga episode. Busa atangi ang mosunod namo nga mga video presentations aron makakat-on og dugang pang kamatuoran diha sa Biblia. Kini si Roel Campos og hangtod sa sunod na usab nga pagtulunan dinhi sa biblicaltruths.tv.